Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Millie. Congrats na to guys! Bisagwa ta makapaso. Bitaw, unsaon, naman si COVID good. Okay ra na guys. At least nakagraduate gid ta. Guys, malain ako ninyo. Ha? Nga naman Mickey? Sa private school, magkupa-eskwelahan sa ako mga parents. Uy, hasta man pod ko, Mickey. Uy, hala? Sa private school pod ko. Ikaw, Millie? Sa public ramang ko. Pobre baya mi. Dili mi maka-afford anang private school. O kung di naman lang data parehag eskwelahan, muangyo na lang ko nilang mga magpapa nga mobalhin ko. Sa, mo balhin kag eskwelahan. Opa, magmingaw manggugod diri kay ako mga barkada, mobalhin na maglaing eskwelahan. Asa man pud ka mobalhin nga. Kuyaw na ra ba kaayo ang panahon karon nak? Mauna. Asa man ka, nak? Ato unta sa ilang agaw chen pa. Kay magka-classmates naman pud unya mi. Oy, ayaw ha. Ayaw pagbuwag na mo mili. Dili na gid ka kumpiyansahan ang panahon karon. Hinoon. Okay naman dito, kay ito amasad ang iyang iyaan dito. Og tuapud ang iyang mga igagaw. Bitaw ma. Ato na lang ko ma, please. Promise. Magtarong gid lagi ko sa akong pag-eskwela. Nahala sige. Basta pag-amping gid dito, ha? Thank you, ma. Oh, mag-amping gyud ko dito. Kamili, ato ta eskwelahan na. Pasas to module. Ah, sige gaw. Mayo gani no kay classmates ra ta. Makukuhaan gamay ang akong kauwaw kay naamang ka. Oh, good. Asa mga napit itong classroom mo? Uy, Chen! Uy! Ikaw man lang ka din ha. Musta naman ka? Long time no see na. But now, sinaw. Chan! Yawa! Ni-glue up man! Ha? Glue up ka. Inspired siguro eh. Bilaw, okay na ko. Ikaw, susta mo ka. Pareha na gud ta. Huwag kausaban. Ha? Naamligi kay kauban yung chicks. Mau, classmate na to eh. Ako na igagaw. Aw, igagaw din mo. Ikaw si Melly, di ba? Oo. Hilumon ba yan mo? Ay, nga na, siya. Ato sa may baya. Magpass mo sa module. Sige. Amping mo doha. Oh. Kitsa maning nag-chat? Oh. Si John? Hi. Pwede manawag. Naaunta ko'y pangutana. Salamat yay mong gitubag ha. Unsa di mong tuyo?
Kuan ka ng... Umanaw mo pa sa inyong module? Oh, nga naman. Walang. Nganong hilumon mo kay kaganina? Mauwaw man gud ko. Sus, ikaw uwaway. Kagwapa na ni mo ha. Gwapa gud taon. Bitaw, Millie. Pwede ko mag-chat-chat o tawag-tawag ni mo? Okay ra? Okay ra. Millie, I have something to tell you. Unsa man na dyan? Nakoy chance ni mo? Chance sa unsa? Mayabunta ko ni mo ba? Nakoy chance diha ni mo? Ako panahon-naon dyan. Ano man masugtagaw? Gusto na ko nga mag-focus una ko sa akong pag-eskwela, gawgod. Papatyan unya ko mamang papa kun may bawo silang nag-uyab-uyab na ko dire. Ug usap pa, ikaw sa rabi mi nakita ni Chan kaw. Puro rin mi chat-chat, tawag-tawag. Hasta iyang pagpanguyab na ako sa cellphone na sad. Aba. Nya, si plano mo gaw. Pasagdan lang ako siyang manguyab kaw. Pero dili pa gid ako siya sugton. Ikatulo naman rin akong panguyab ni mo, Millie. Wapagin ka maluoy na ko. Di bagid ko ni mo sugton. Wa pagit ka makagets dyan? Ngaon sa? Ikatulo na tuod ni mong pagpanguyab na ako. Pero kanang tulo ka higayon, sa cellphone na ka nanguyab. Kung sa personal ka manguyab, basin og napay chance nga sugton ti ka dyan. Millie. Ikaw ba? Anong ipaantos men taon mo yung anak ko amigo eh? So kay gusto niya? Sa tinuod lang gaw, dilikid lisod mahalon si John kaw. Buutan siya. Sweet. Caring. So di kin ako i-deny nga nakagusto na sa tiyo ko niya kaw. Nya, sa pa problema na rin. Gusto na ako nga pamatud-an niya nga love gid ko niya. Og panguyaban gid ko niya sa personal. Ikaw ba? Ay nagpalabig. Isiliso si John, oy. Kaya basi niya awahin ang tanan. Basig muata si Nuna. Gaw, Chen. Pila naman kaadlaw nga wala mo chat si Jan ako. Nasuko kasi anak ko kay gusto na ako nga panguyaban ko niya sa personal. Dili ko mahimutang, Anita. Kimingaw na sad ko niya. Ako siyang tawagan, Bi. Salamat kinito bag ka. Kumusta naman ka? Nga nawa man ka mo chat. Tungod ba kay wati ka sugta? Sorry, Millie. Pero di na may rason nga nung wala ko ma-chat. So, unsa man day rason dyan? Jan, tubag ako. May problema ba, ha? Wa, Unya nga no lagi. napoy sakit. Unsa? Ganun wa makapagsulti na ako about ana. Di lang ko ganahan nga mabala ka, Camille. Unsam day sakit ni mo? Sakit sa kasing-kasing. Oh,
naong wa ko magchat ni mo kay ida ako sa kong parents sa ospital. Kay hapit na lang kada oras ko makuyapan. Jan, seryoso ka? Kay kung nag-joke ka, please lang, undangan na. Kaya wala ko malipay. Jan, nabala ka na kayo ko di mo. Wa ko magbinuang, Melly. O, na ako'y hangyo ni mo. Oh, Pwede ko ni mo bisitahon for the last time. unsay last time ba? Uy, ayaw ko pagsultian na, Jan. Oh, Jan? Hello? Hello, Jan? Oh, ayaw kong gipagkana. Dili na kita ko siya makontak. Huwaton lang na ako nga mag-online sit balik. Uy, grabe naman gid kayo ang akong kulpa, uy. Hangtod karon dili pa gid makontak si Jan. Nanawag tigit siya. Hello, Jan? Nga ni offline makagkalit. Wa man lang ka mananghid, uy. Nabala ka ba ako nimo? Si Melile. Ako ang mama ni Jan. Oh, ote. Ako si Millie. Asa man si Jan? Nga ikaw may nagamit sa iyang account. Wa na si Jan. Usay wa na te. Gitabang na sad siya kanina. Og dili na gid kaya siyang lawas bisag unsaon niya og fight. Patay na ang akong anak. Patay na si Jan. Utsa. She's always on my mind. Wagit ko mag-expect nga mo ito'y mahitabo ni Jan. Kay grabe kakalit ang mga panghitabo. Sakit kayo para nako ang paggawa ni Jan. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao gid ang mga higalan kaagi ni Millie nga taga Minglanilla, Cebu, uban sa awit nga iyang gipagayo. Awit nga nagulahan, Heaven Knows.